mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya niadtong karang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Usa man sa yung hatag na Let's kumigo? Spin-off. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata og ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si teacher malipay. Kaming mababata. Uutan nga bata. Mutya sa aswang! Sige, pagamping sa sunod ha. Salamat tong Gio ha. Sige, aris ako dong. Dang Gio, okay pa ka? Okay ra kuya. Luyan mo eh. Nagyo ka pasinti ka nun. Labing siguro ikapuyog ka. Oo, medyo kuya. Ay, ako yung problema ng iyong abilidad dong. Bata pa ka, pero nanakitahas. O obligasyon. O abot sa'y itawag na ko ano eh. Marag, doon na kay tulumanon nga. Kinahanglang tambalan mo. Mayong pagpaminaw sa Let's Spin-off. Sorry ha nga, magkatawa ko. O, kuwan ba? Mahimuot ko magtanaw ni mo. Bata pa manggog ka. Ya, manambal na ka. Ay lang ko kataw kuya. Dili sad bayan na sa yun. Ug usa pa, di naman sa kubata. Dako lagod ko. 13 na gud ko. Naibungsap ko. Og di na nimo makuha ang abilidad nimo eh. Di mo unta nato kaliwat ang manambalay. Mao na, unsaan nakalit man lang nga. Nakamao ko nga manambal. Nya, naayosad. Mao yun. Sukad adto. Nabaniog na noon. Nga kabao kang manambal. Ang tudang gibarang. Pagkaibahaw ka, gibarang bawa. Kabausag kang matambal. Musanta sa barang. Mao na gini kuya. Masin sakto jud ka. Tulumanon tahas o obligasyon na gini. Nako, ang mutabang sa nakinahan sa akong tabang. Nagsugod yun. Sa dihang nasakit ka. O gipatambalan ti ka sa albularyo. Ingo, daliin taon na akong manghod. Maluwi ka. Dili ko makadawat. Kung doon nautang mahitabo niya. Ayuha nga akong manghod. Ayaw ka balaka. Ako'y bahala sa imong manghod. Way daw kang mahitabo ka niya. Kuya, Dili siya mamatay. kuya. Siguraduhay taon ko. Kay, amo man ang gida sa doktor, sa ospital. Magbalik-balik ragyod ang iyang kahimtang. Nuwasa ang akong manghod. Sugdan ko na ang pagtambal kaniya. Oh, ngano ka? Ngano ka, Inko? Dili kini siya ordinaryo lang nga pagkabata. Doon na siya talagsaon at kahibaw. Onsa? Tuod man,
Human ka niya tambali, naayo ka. Ug wa magdugay, so wa lang dama. Di abot ang higayon nga, baka ayo kag masakiton. Mao na gid siguro ning akong kapalaran, kuya. Nya, okay na nimo. Nga, manambal ka. Ha, Gio? Gio! Dong! Gio! Kuya? Ano, kuya? Dong, nakinawat kog suwat gikan sa probinsya. Suwat? Asin, suwat yun? O lagi, si Manayakyak ang naghatag ini nako. Gipada kuno sa akong suod nga higala. Nga naa sa probinsya. Og abi mo dong, kamatyonon kuno ang akong suod nga higala. Nganong kamatyonan man kuno, kuya? Dako kuno siyang masakiton. Ug mato niya din sa suwat. Paantuon kuno niya sa ilang sa probinsya. Nagkinahanglan kuno siya sa akong tabang. Iyang ipasagup na ko ang iyang anak kaysa dili madugay. Tingalig mamatay na siya. Oh, ha? Mamatay na siya? Oh, luya, God. Ang sakay sakit niya, kuya, no? Maunay, wa ko mahibaw dong. Nabalaka ko sa akong suod nga higala. Naluisan ko sa bata. Tipo, kuya, nganong anaman ni mo ipa-adapt ang bata? Pwede siya pamilya? Asa man din ang asawa? Kay kaditong. Hinahinay lang sa pagpangutana. Wala taong ko'y balita, bahay niya. Dugay ng panahon. Karon lang yun gani. Nga, nakadawat kong suot, gika niya. Pwede siya cellphone, kuya. Ambot lang. Ako mahim pangutan una noon. Ya, unsa may mo hunahon na, ya? Wadto ko niya, Dong Gio. Oh, muban ko. Sigurado ka? Layo pa ta, kuya? Doon na nang. Ay, salamat taon. Naglain ang akong ginawa, noy. Gano man? Kusog kayo mo padagan ng bahas nga itong gisakyan. Hapit na lang mulupad. Ay, maunigay. Grabe bitaw sa kain ni sila. Kakusog managan, oy. Marag manglumba. O kuyawan ta. Mo nang dool sa disgrasya, kuya. Kahit kusog man kayo managan. Ganihara gani ko nga inampo diri nga ipalayo lang kita sa disgrasya. Ako parehas na ron. Daol na lang hinuwag ta. Ay, salamat. Naabot na kita. Kuya, asa may lang bahay sa imong migo? Isa ganito yung hanggang. Hamin. Maunay iyangan. Hamin. Amin? Hamin. Amin? Katultol magkakasaila. Uy, katultol kayo. Hamin? Kaya katong nag-eskwela pa mi. Mauban mo ko niya usahay. Kung muli siya kada summer. Anong muban man kanya? Ay, ganahan magiko din sa ilang probinsya. Bugnaw kayo. Presko kayong hangin. Ya, nindot kayong tanaw ng mga tanom. Dagkong kahoy. Ya, green kayo. Dagkan pagid kayo mga lagotmon. Hinoon sab, nindot kayong probinsya, oy. Layo ra kayong syudad, no? Kay ngano, presko man kayong hangin. Kay mong mahanggap. Manakay tricycle, kuya, oy. Madakay ta. Lagi. Dali. Nasunahan ang tricyculan. Lugar tu tarong. Pliti na yo. Dapat tu. Salamat, oy. Kita ka ng bahay nga naas tungas kahumayan. Maurang bahay sa akong amigo. Pundo ta, oy. No, lapad kayong kahumayan, no? Mga humay man na, kuya, no? Ya, naasya sa tunga. Kuyawan ako, eh. Kuyawan dyan ako. Ikaw na? Paminaw ko ni buwag kalit akong espiritu sa kong lawas. Esprikitik. Grabe hagod. May buwag yun ang espiritu sa mong lawas. Bani ha, narasi ka na yung esprikitik. Tawal ka na. Super ba kaya ni kulbas akong dugahan na? Tana, kuya. May basin og mabalik tong dakong langgam. Sige, tana no. Yun. Bayo, salamat ha kay gianghigyo ko nimo sa Lex Uy. Pinon. Pagkadawat yun ako sa imong suwat. Nga gipadahan himong manayakyak. Akong kabalaka, wa na mawa. Sige na kong una-una nimo. Wa ko may mutang. Mauna nga,
Didesisyon ko nga anhion ka. Tuod eh. Akong manghod. Si Dong Gio. Hay, Kuya Hamin. Kumusta? Ni Adong, dakong masakiton, naglubog lang taong ko din Maglisod kong barog dong. Pero, maningkamot yung ko kay luoy kaya kong anak ko. Di ko maningkamot og lihok. Unsa may sakit ni mo bay? Ambot lang bay. Ngano ka ko? Waday ka magpa-check up? Nagpa-check up man. Pero, wa may findings ang doktor. Gibarang man ka, Kuya. Gio, ayaw pati kag sulti oy. Tinod bitaw. Gibarang bitaw siya. Ako? Gibarang? O, Kuya. Giunsa malimo pagkahibaw do nga. Gibarang ko. Wari ko makasulti ni mo, Bayamin. Kining akong manghod. Mananambal ni siya. Mao ba? Makailan ni siya kun gibarang ang tao, uwa. Ako? Gibarang? Huwag kayo na kontra o gikaaway, Kuya Hamin, nga posibleng mibuhat nimo ni ini. Naa. Ha? Kinsa man? Akong ugangan nga babae. Uy, mau ba? Oo, samang itabua, Bayamin. Kuan, katong nag-away mi sa akong asawa, nasagpaan ako siya. Nagbinuang man. Nang laki, mautong nasagpaan ako. Nasuko nga akong ugangan o mibahad nga iya kong ipabarang. Unsa? Sa? Uy, basin ugang imong ugangan ang nagpabarang gid nimo, Kuya Hamin. Dili bali mo mahibawan dong kung siya ba yung tinuod ang nagpabarang na ako? May bawra ko kung babae o lalaki ba ang nagbarang nimo. Pero dili ko makasiguro kung kinsa. Mahimo bang imong sutaon dong kung babae ba o lalaki ang nagbarang ako? Uy, Unsa to? Unsa man to? Kinsa ni sila, Hamin? Akong suod nga amigo, Sita, si Oyo, o kiniyang manghod nga si Gio. Tagadiin man ni sila. Taga-siyudad na sila. Ni ako'y dang pagkaon, mga prutas ug utanon. Og ingon man, gata sa bata. Akong ibutang din ni sa lamisa. Salamat, Sita. Kano sa man mo manguli? Ani mo matong? Magdugay mo din, he? Pila mo kadlaw din, he? Kami ba ang imong gipangutana? Kinsa pa man ang ayan sa maong pangutana, ha? Di sa mahitabo nga para kang Hamin ang maong pangutana. Pasensya na. Dili sila mamauli, Sita. Moistal sila din, he. Og usa ka buwan. Unsa? Usa ka buwan, yun? Sita. Naglisod ka maganig buhi nimo og sa imong anak. Magpapuyo ka pa din niya og laing tao?
Dugang pa kanunon? Naunsa ka ba'y amin? Sita, naamay garden diha nga pwedeng kakuhaan og lagot mon. Naamay na-harvest diyang akong humayan. Mahimo pa nang ipagaling. Makakaon naman kahapon sila. Unya, Mahimo magud nang ipagalinghod. musugot ra day na sila? Nga kada kaon, utan ang kanon? Dili gyud na, di ba? Ang mahitabo, ang akong dadon din nga pagkaon para nimo. Apil silang kaon. Purot dayon. Ayaw kalimot, min. Nga akong naghatag nimo konsumo, min. Hastang paras bata. Tanawa sa anong bata diha. Mabalik ra ko. Pasensya na Mayong kayo mo sa pagpaminaw iyang sa gipanulti, Lex ha? Pinon. Imo tong asawa ba eh? Dili, oy. Ako tong igagaw. Oh, igagaw na dito ni mo? Nga, ingunan na siya makasulti din ni mo? Muramag. Namuiboy. Tinuod nga. Siya na may nag-atiman ako ron din eh. Hasta na sa paginahanglan sa bata. Siya sa'y naghatag. Hasta sa pagkaon. Siya'y naghatag na ako dire. Inutil naman ko. Di naman ko katrabaho. Maayo gani kay naluoy siya na ako. O, naluoy ni mo o naigyapas? Ha? Today, ningon ka kaganiya nga Mr. Mig usa ka buwan din eh. Bay, muhangyo lang ko ninyo. Nga ani lang sa mo din bisag usa ka buwan lang. Ayaw sa kong biyahe. Muhangyo ko ni mo nga. At man na ang akong uma. Ha? Ako gyud. Nga rugod. Oh, Amin! Ano yung nakitang pateng lawas sa lasang? unsa? Delikado na yun kaayo din sa atong dapit. Unsa man? Babae o lalaki ang patay? Lalaki kadto. Muadto ko. Nayabag kami? Nagisod ka man gani og barog diha kay masakiton ka. Muadto ka na hinuon. Pagpuyo diha. Si bakog maunsa ka na. Luoy kayo ang bata taon. Pag-amping taon. Nibalik lang ko aron pahibawon ka. Og labi na gyud ning imong mga bisita. Dili safety ning atong dapit. Moong dili sila ang ngayang magdugay dinhi. Ari na ko. Bayamin, kahadlok ko din is inyong dapit. Ayaw tong huna-una abay uyo. Tingalig mamauli mo ha, tungod sa balita ni Sita. Aw, ana gyud ba eh? Mamauli na lang eh. Kuya, unsa man ako pagtambal si Kuya Amin kung mamaulit ako kuya. Mamatay si Kuya Amin. Lo. Oh, Gio. Oh. Kuya Uyo, kita na mo adto. Tanaw na to ang patayng lawas. Grabe sa nagpatayan ni Kuya Uy. Dahang kisig sa madu. Kalain na tanaw noy. Ang liyog. Taas kayog hiwa. Yara. Taas Uy, taon ka eh. Dumayod. Aswang ang nagpatay, anak. Yawan ako eh. Kuratan ko kalita. Kalit magtungamis. Kulbaan ako eh. Pasensya na. Kulhanon day mo? Kinsa may di mo kuyawan na miss. Nga, may kalitan kag tunga sa muloyo. O, yun, miss.
Napagi patinlawas nga mong gitanaw. Uspon ko, pasensya na. Miss, taga dinhi ka? Oh, daghan na ang namatay din hi. Og nadungog nga aswang ko nung ang mapatay nila. Aswang? Nadi aswang din, Miss? Oh, naa. Og kasagaran sa ilang patyon, kanang mga dayo din hi sa among dapit. Unsa? Dayo dinhi ang patyon sa aswang. Oh, time pa. Karon pa lang ko makakita ninyo din hi. Dili mo taga din hi, no? Oo. Dili, taga syudad mi. Buti pasabot, dayo mo din hi. Oh, Miss. Laura. Oh, Miss Laura. Nami silang Kuya Hamin nag-abot. Si Kuya Hamin. Kaila kang Hamin? Oh, kaila kaayo. Bana siya sa akong magwang. Imong maguwang ang asawa ni Hamin? Oh, dugay na kaayong wa na magpakita si Ate Jenny. Sukad nga nagbuwag sila ni Kuya Hamin. Nabalaka na kaayo ang akong mama. Ayaw mo pagkumpiyansa din ha? Kay daghan ang nangamatay din sa among dapit. Laura, salamat sa imong paymangno. Basta, timba na akong gisulti. Ayaw ka mo pagkumpiyansa. Ako day si Oyo. O kini, akong manghod si Gio. Hi. Mag-ati lang ko nimo ha, Ate Laura. Okay na. Hi. Sige, pamauli na mo. Oo, tinuod na. Daghan ang namatay din sa among dapit. Tinuod na aswang ang may patay nila? O ang mga dayo ang ilang pamatyon? Oo, tinuod na, Dong Gio. Di sila magsilbi na ako. Ako na gud ni. Gio, dili ka mahadlok. Di ko mahadlok ka nila, kuya. Sukla na ko sila. Gio. Buhi pa di ay ka? Marusa? Ayoko tawag mama. Sukad kay mo gipalayas ang akong anak. Wa ko na ikaw ilha nga umagad. Ukusa pa, dili mo kasado sa akong anak. Sige. Di magkakapamama. Nang Rosa. Unsa? Unsay imong tuyo nang? Ang akong apo ang akong tuyo. Ngano? Gusto kong manghuwam sa akong apo. Pasensya nang dili na ko ipahuwam ang akong anak. Uy, kahilas gud ni Musa. Dugaya ba ni mong mamatay, uy. Ikaw ba ang Mayong pagbuminaw nagpabarang sa nako? Lex Pinoy. Unsa nang imong gipanulti? Usa ako'y nagpabarang nimo. Sa imong kasuko nako, imo kong gipadautan. Gipabarang ko nimo nang... Uy, amin! Nasuko man tuod ko nimo gumikan sa imong pagdapat sa akong anak. Ug imo pag yung gibaharan nga isumbong nimo nako ang iyang sa nga nahimo. Hinungdan nga nilayas sa akong anak. Pero uy, wa na magpasabot ka mo abot sa punto nga ipabarang ti ka. Nayabang ka? Pero, nibahad ka na ako adtong higayon na. Nga imo kong ipabarang... Storya rato nako ay. Kay nilayas ang akong anak tungod nimo. Ug hagtod karon wa na magpakita pa. Mo nang gusto kong mamatay na ka aron makuha na kong akong apo. Ayaw to nga si Kuya Hamin. Kinsa ni sila? Ako silang mga bisita. Ha! Bisita lang di ay. Bisitang hilabtanon. Dili ba sumayo nga tunguhon mo ang tao na? Mangandoy kang mamatay siya? Ay, ooy. Nagandoy kong mamatay na siya aron makabawas ko niya ug makuha ko ang akong apo. Makasakas Ginoo ana nang. Hay, iyang gitapatan ang akong anak o nilayas ni. Ayaw sad ihanok ni Hamin ang tanang sayop. Wa pasab nimo huna-huna. Nga sad ang imong anak. Wa katungod nga mangandoy nga mamatay ang akong amigo. Undangan na ang imong pagbarang niya. Ay, naunsa! Wa ko magpabarang, oy! Wa kay kasayuran sa paghitabo. Ano ba manghilabot ka man? Wa kay labot! Hilabtanon! Dili ko ni kalimtan ang inyong pamasangil ako, ha? Kuya, layo na si tiguang ganinan, no? Isog man kaayo. Grabe, hait kayang mata diyang nasuko siyang mayo. Lagi, ami mo ha, nakaksunod kalagot kay.
Sige ingon nga gusto siyang mamatay na si Hamin. Natagbaw gani kog paningkamot nga tambalan sa amin. Unyad karon. Sayon na kaysang moingon ana. Mo, Jud. Ako na sa ganitong gitambalan si Kuya Hamin ganina. Kusog kayo ang nagtrabaho niya, Kuya, oy. Pero, dili na kay siya kanang kapenetrate kay naaman ko nga nagdepensa ni Kuya Hamin. O pa ko, delikado dyan mapildi si Kuya Hamin. Mao ba daw? Mga tuog na darong. Kay musayo ta ugma. Mangutlo tag utanon. Mag-utan ta kay lami kayong ihigop og sabaw sa lawoy. Sige, Kuya. Matawag na ta. Good night. Good night. Oh, hala. Ngano ka daw? Hala. Oh, ngano ka? Uy. May buka lang akong lana, Kuya. Unsa? Daotang tilima doon kini, Kuya. Ha? Tarong dia dong, Gio. Asiya. Kinsa? Dong Gio! Aswang! Kuya, nayasin niya sa lamisa. Isabuwag niya. Dong Gio! Ako'y atubang ini niya gamit ang ikog sa pagi. Ilapdos kini niya. Sabuwagin na siya kasin. Dong! Apakan si tani ron. Nisukol niya man siya, Dong! Yang ikog sa pagi. Uy! Kinsa ka? Halap ni! Ako yatubang ka ng aswang! Kahawa, aswang! Kung hindi ka gusto matigbasan kanini akong hay kasundan! Hawa! May palayo ang aswang. Uy! Puro siyang nahadlok ni mo, iyo! Angay lang. Kaya kung dili, matagod-tagod siya ni akong sundang. Buti may pasabot. Mahadlok siya sa sundang lang. Ayaw ilang kini akong sundang. Kaya dili kini basta-basta. Doon na kini anting-anting akong sundang. Taghan na kini gitigbas ng mga aswang. Unsa? Ikaw? Daghan na gitigbas ng aswang? Mong ayaw ka mo kumpiyansa din sa mong lugar. Daghan ang aswang din. Naibaw kang dili mi taga dini, iyo. Bitaw, nganong naibaw ka? Tempa. Ano na ituod gani kasud makadini sa among kwarto? Natura nga nagrunda ko sa pagpangitaw aswang. O nadungog ko ang tingog sa aswang din. Mong dali kong mikatkat si bitana. Akong gilungkit ang bitana ninyo. Sa imong edad, manong nakahimo ka pa sa pagkatkat sa bintana? O baka himo pa sa pagsukol sa aswang? Ayaw ipakaubos ang akong pangidaroon mga udo. Ang yangipon ko. Ayaw mo kumpiyansa din Mga estranyo ka mo din sa mong lugar. Ang gipang patay sa aswang, ang mga estranyo. Ang mga patay nga nakitaan, puro sila, mga estranyo. Dili sila tika din Mayo pagmamiya mo din aron dili ka mo sunod ka mapatay sa aswang. Magamping na ni sunod iyo. Pero mas mayo nga mamahawa na mo din sa bahay ni Hamin. Salamat, iyo! Ni padayon na siya glakaw. Kung di pa tungod niya, hayan, mamiligaw nga itong kinabuhi. Unsay na hitabo din Boy Hamin! Dek lang! Boy Hamin! Luya ka pag yun. Dili ka makalakaw. Di ka makabaro. Pero abi mo ba kaganayam? Dito sa mong kwarto, gisuong mi sa aswang.
Nya, hain naman ang aswang. Di palayo na. Pag abot ni iyo, ugwa ko kapangutan na, sangan? Si Inday nihila. Ako na ibutan sa sinina sa imong anak Kuya Amin, ha? Para, Arpiril na ako. para, asa mala, Giorgio. Para sa pamugaw sa mga daotang nila lang. Bay! Yan? Sakit sa akong tiyan. Bay! Ngano ka? Murag, gilubag og mayo ang ilawom sa akong tiyan. Giorgio, tabang si Bay Amin. Kuhaon ako ang gamit. Tambalan tika, kuya. Salamat, Dong. Dong, okay na si Bay Amin? O, kuya. Na alkontrahanan ako ang nagbarang niya. Dili na ako tugutan nga mudaog sila. Dili pwede nga pildihon nila si Kuya Amin. Dili mudaog ang daotan. Unsaon na lang kung uwa mo din labi ka na, Dong Gio. Tingali, dugay na kong namatay. Bugtong ang akong anak na lang ang akong gikuhaan o kusog nga magpakabuhi ko. Mag-unsa na lang ang akong anak kunwa na ko. Ayaw ka bala ka, Kuya Amin. Padayon ko nga mo tambal nimo. Dili ti kabiyaan hangtod nga mamayo ka. Ug mabuntog na ko ang nagbarang nimo. Kinahanglan nga tumasayaran kung kinsa ang nagbarang nimo. Grabe din sinyong dapit, Bay, uy. Gawas sa aswang. Doon na pa'y mamamarang. Naasa din nga ang mamamarang mismo mauusab ang aswang. Kuya Amin, niya kuhaaning akong kwintas, isulob ni. Para unsa ni Dong Gio. Proteksyonin nimo, kuya. Mauna ka na nga kung iingon ni Mohamin. Kanang imong bisita ang tuyo sa aswang sa pagsuong niya dinhi sa imong bahay. Nabalaka ko ninyong duha sa bata. Kay madamay pa mo sa pagpatay sa aswang ni anang imong mga bisita. Papahawaan na gani na sila. Gaw, igo na. Dili na ako sila papawaon din Maayo na lang gani kay na ako'y kauban din Dako sila tabang na ko din sa bahay. Og ako walay kwenta, ha? Wa ko magkatabang nimo? Gitanaw ko ng dakong utang kabubuton sa imong pagtabang na ko, Gaw. Mapasalamaton kay ko, ana. Maubitaw nang nihangyo ko anang akong suod nga higala nga. Anhilang una kay naikog na kay kunimo. Ikaw na lang tanan. Nagsupply sa among kaon, gatas, ug uban pang panginahanglan sa bata. Mag-arian pa ka na mo din aron sa pagsusi kung okay ra ba, Miss Inday. Tuyo unta na ako ba nga makuha-kuhaan ang imong kahasol. Ay, ikaw, good. Bahala ka. Kahit ka mag-o. Tuod di ay gaw. Bahayin sa imong mga yuta og umaba. Di naman gid ka makahimo sa pag-atiman ini kay dako ka namang masakiton. Ako nalay mo atiman ato. Ayaw? Ayaw lang, Gaw. Si Bay Uyo ray akong patimanon sa akong kayutaan ug umahan. Unsa? Ganong siya man? Basta, maukanay akong desisyon, Gaw. Otros itong imong asawa, huy buot. Kibiyaan lang ka kay nang laki. Unya, nibalik ni mo, mabdos na. Gidawat sab ni mo balik. Unya, humagpanganak, may biya na sab, kay may balik siyang laki.
Sus, kung napalang ko'y kwarta, ipadiin ko ginang bata. Tingalig dili na imuha, oy, sa yan ang laki. Gusto na! Oh. Ako siyang anak. Ako'y amahan sa bata. Lutoon din ni nato ang isda, inig-abot sa bahay, kuya. Lami kayong sabaw ini, kay prisko kaayo. May sad na para ni Kuya Hamin. Makaigup og sabaw. Mao gidong. Oh, di ba sisita man ang nagpadung din na to? Oo. Ang igagaw man ni Kuya Hamin. Maing buntag ninyong duha. May buntag. May buntag. May mo bang makigsulti o kadiyot? Oh, pwede na. Nakabalita ko nga gisog mo og aswang sa bay ni Hamin. Nabalaka ko sa kahimtang sa kong igagaw. Labi na gyud sa bata. Tigali pa man unya og madamay sila tungod ninyo. Kay kamo man gyud ang tuyo sa aswang sa iyang pagsuong kay dayo man mo dinhi. Naibaw na mi ana, Nansita. Kung mahimo, pamiya na lang mo dinhi. Dili mi mahimo mabiya nang. Kay padayon pa ko nga nagtambal ni Kuya Hamin. Kinalan nga santaon ako ang nagbarang niya. Buot ti mong ipasabot? Tambalan ka? Oo, Sita. Mananambal nga akong igsuon. Kamao na siyang manambal sa mga taong gibarang sama ni Hamin. Kinalan nga akong alkontrahon ang nagbarang ni Kuya Hamin. Kinalan nga isumbalik nako niya ang maong barang. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinon. Sige, mauman ka ha. Salamat sa inyong kabalaka sa akong igagaw. Palihog, ayaw ninyo sa pasagdi ha. Kay pinangga kayo na akong akong igagaw ug ang bata. Kana bang mga aswa... Oh, uy. Milakaw malagdiritso. Mulay pananggit. Nabaraw hino ng imuntag isulti, kuya. Tanaway. Padayon taglakaw. Gi. Mangutana magudunta ko niya. Kung nakaila ba siya kung kinsa ng mga aswang dinhi sa ilang dapit. Di man ka basta-basta makaila, kuya. Ikaw, makaila ka? Dili kayo. Ang ako rin nga klaro nga timailhano kung mubukal ang lanang akong da. Kanang aswang ang nasa kong duol. O kanang dili mo tutok nimo ang imong kaistorya. Mao ba? Muliraw ang mata ba? Si Sita, wala mo tutok na to. Unya, nagduda kang aswang siya? Nasa ko, gisapot lang siguro to eh. Nung di mo tanaw. Maldita ba yan na sinang Sita? Nata na? Paspasan natin ang atong lakaw, kuya. Kay gutom na. Ako di kay bisita, Bayhamin. Ay, si iyo lakay. Niya siya kay nangatag siyang proteksyon kuno para sa aswang. Hamin. Hindi na ko magdugay, ha? Isa ko. Mamahon sa tayo. Magluto mig tinuwang isda. Salamat na lang kayo. Sige, isa ko. Hamin. Kuya Amin, pakita ko nuko sa iyang gihatag nimo. Nera dong bato nga itom. Mutya? Mutya? Iya ko kining ipainom aron maproteksyonan ta sa mga aswang. Ayaw, lain na nga akong pamati. Ibutan sa lamesa, Kuya Uyo. Kay bubuan ako glana. Dong. Lana dong. Akong bubuan sa lana. Uy! Nabuak ang mutya. Nabuak. Buti pa sabot. Sa dautan ka ng mutya. Ayaw ka nag-imna, Kuya Amin. Dili tinuod nga proteksyon ang maong mutya. Unsay ipasabot ni mo, Gio? Mutya ka na sa aswang. Unsa? Buot mong ipasabot.
aswang ang maong tiguang. Wa na mo abot sa akong una kay siya magani ang niluwas nato ni atong giatake tag aswang dinhi, di ba? Nagtuo ko nga aswang siya. Kay mibukal sa dang akong lana. Men, permahi na lang ng mga papili sa yuta nimo. Gikinahanglan man nas munisipyo. Pangandam lang gud kay tingali kung say mahitabo nimo ba. Ngano lagi mo pirma man ko, ana? Buhi pa man ko. Paabuton pa ba nimo nga mamatay ka? Di ko mo pirma, ana. Paminaw ganit na ako, maayo man ko. Maayo pa ko, uy. Maayo kayo ang pagtambal ni Gio na ako. Nabalik naman gani ang kahimsog sa kong lawas. Nya, lami na nga akong kaon. Unsa? Ingon anak kadali nga naayo ang imong sakit? Ogaw. Maayo nga mananambal si Gio. Gasa ka na sa kahitasan niya. Wa magsilbi ang barang. Wa mudaog ang nagbarang nako. Mao ba? Kun mao na. Malipayon ko para nimo dong. Dong Gio, daghang salamat sa imong pagtambal sa akong ig-agaw, ha. Nalipay kay ko dong. Oy, isa pa yan ang sita. Sige, aari na ko. Oh. Nagpasa man ang akong kamayng bag. Hala, may bukal ang akong lana. Nay, nakapalibot nga aswang din, Unsa? Unsa? Oh. Dili ka, sisita. Ha? Nangit-ngitan kita na. Taliar sa oras, oy. Hayag pa man tatong ganiha nga nagtanaw tos kayo taan ni Bayhamin. Kalita magngit-ngit. Oh, hala. Gano ka dong? Ano? White lady? Oh, unsa? Kana nasa unahan. White lady gina. Kuyawa na mo, Laura, uy. Abi na mo, white lady. Ikaw mo din, nagusto mo ka din, Anong nakadugo man ka, Ate Laura? Oh. Oh. Kinsa ka? Kinsa na? Ursay inyong gibuhat sa akong anak! Oo, may gibuhat si mong anak. Nakita na mo siya din hinga nagkadugo. Pagkakan! Bahayan inyong gibuhat sa akong anak! Panimaslan ko ka mo! Kasakit sa akong tiyan. Murag di kumot. Unsa? Nga naman ka na, Kuya Uyo. Dili ka. Gibarang ka ni ng rusa, bay. Mayong pagbuminaw. Ano ba sila hitabo na ako? Iya kong gibaharan. Dali, Kuya. Tambalanti ka sa kong lana. Uy, Laura. Yanong niya ka? Uyo, tabangi ko ninyo. Ato na to si Mama. Ha? Kay, naunsa ba sa mama ni mo? Oo, ako kasapot. Basta kay uban nilang ko ninyo. Aron inyo makita ang iyang kahimtang. Ayaw padaanan niya, Kuya. Mamamarang na sila. Uy. Di ba? Gibarang si mong mama nga kong Kuya. Aswang mo. Ha? Dili man may aswang, Gio. Aswang? Nasayop mo. Og labaw ng dili may mamamarang. Dili mamamarang ang ako mama. Mamaluoy mo. Tabangi ko ninyo. Tabangi ninyo si Mama.
Ginoo ko. O siya nitabo niya. Ganong imo siyang gigapos, Ate Laura? Ha? Siya mismo ang nagpagapos na ako. Kay delikado ko no nga makapanghilabot siya kung dili na ko siya gapuson. Ala, kataas niyang mga kuko. Huwag kayong iyong mata. Ala, natugkan siya tango. Aswang yung ka na. Aswang ang iyong mama. Dili lagi aswang nga ako, mama. Matod niya na ako. Gitagaan ko na siya og itong nga bato ni iyo lakay. Og iya kining giton. Aron proteksyon ko na sa mga aswang. Og sukat adto. Anam-anam nga lain ang iyang pamati. Hangtod nga mao na nahitabo niya. Ang mutya sa aswang. Mutya sa aswang? Oo. Mutya sa aswang ang iyang gituon. Gipatuon siya adto aron nga mamay mo siya ko sa kaaswang. Unsa? Maluoy ka. Tambali nga ako, Mama Gio. Dali, eto pa imnon ni nining akong lana. Tabangi ko ninyo. Pugin ninyo ang baba kay ako siya nga tingalo nining lana aron nga makainom siya. Sige na, Gio. Sige na, Gio. Niya, ano ang gibukang niyang baba? Ano ba, Mama? Ma? Hala! Naluwa niya ang bato, Gio! Oo, Ate Laura. Maluwas ng imong mama. Dili na siya mahimong aswang. Salamat, Gio. Dagan kayo salamat. Payuyo! Dong Gio! Habang ang akong anak gidagit. Gidagit nila. Gidaan nila ang akong anak. Unsa? Di siya nagdagit, Bayamin. Wa ko makailaan itong mga tawana. Pero nakanungog ko nga naghiskot silang sita. Mao ba? Tod ay nanumdum na ko. Nakaisgot si Mama dihang niato si sa payag ni iyo lakay. Naasinasita dito si Hampayag. Unsa? Sa ito pa, manigkaila sila si iyo lakay og sita. Unsay pasabutin eh. Unsay koneksyon nilang duha. Usa ka aswang si Tiyo Lakay. O kung kauban silang duha, usaray pasabot ana. Aswang sa sinang sita. Kapila ko makabantay nga, mubuka lang akong lana matag naasas duol na ako. Karon naklaro na ginako. Doon lagi kalabutan si Sita sa pagdagit sa kong anak. Asa na ko siya makita? Una na itong atuan si iyo lakay sa ihang payag. Ug siyang atong pangutanon kung hain silang sita. Kay sigurado ko, nag-uban ron silang duha. Tultulan ko kamo kung asa mahimutang ang iyang payag. Naagin ang akong anak niya. Ayaw! Ayaw, kuya. Mangitatag sa kong timing. Basin og nasilid kang kaubang aswang din eh. Nahimo na itong aswang. Sunod niya buhaton ang pagpatay sa batang taban. Mapagisan ng mga plano, Sita. Nagdumot ko ng bata. Imbes ka mamatay na si Hamin sa imong pagbarang niya. Pero wa madayon tungod niya. Kay di al kontra ng bata. Maglisod na hinuntok angkon sa yuta ni Hamin. Salbahis! Silang nagbarang na ako. Salbahis ka, Sita. Ug tuyo gid nilang himuong aswang si Mama aron patyon sa siyo. Pues, dili sila magmalampuson. Ang mga daotan, dili gyud magmandaugon. Nanggawa sila. Ilang gibit-bit ang akong anak. Ilang gibutang sa lamisa nga naadya sa gawas. Pagsaba, bata. Ihalan mo ikaw. Kung pagtawan, taon si mong lawas. Ano mamahim ng tawhanan o dulan sa tata. Sige na. Sobri na ang ritual iyo lakay. Dugio, luwas ang akong anak. Maluoy ka. Akong Diyos sa kangit-ngit.
Niya na ang akong halad kanimo. Iyo lagay! Punungan ng ibang-ibuhat sa bata! Kita'y magtigi! Animal! Batang hinagtalon! Bagyog tiga! Mamatay ka, Ilabanon! Wis! Ilawi ka ng ikog sa pagi! Uyaw! Sa bagi ninyo sa asin o gaahos! Udong! Kana! Laura, kuha ang bata! Damin! Tabang! Tabang sa bag sa asin! O kahos! Oo! Uyo! Nilayasin ang kahos! Sige ba? Sabwag ba, Bayamin? Sige! Hindi pa po! Nahaba siya, Bayamin! Tuslak ka siya sa dugan! Napatay mo si Sita, Bayamin! Ilawin na akong ikog sa pagi! The pipe, yup! Pinalayap niya! The pipe! Da! Itsa ang pinuti, Kuya Uyo! Sawa nung siyo! Mamatay ka, idos na kulit! Dagang salamat ninyo, Bay Uyo. Labi na gini mo, Dong Gio. Dili na ko makalimtan ang inyong pagtabang na ako. Ay, naguna-una, Bay. Mura na ba itag igsuon sa kasuod? Magmalinaw na gin mo din ni Kuya Amin. Mamauli na day mo sa syudad. Mingawon na day ko ninyo. Mamalik mi din Laura. Kung tagaan ko na migyuta ni Bayamin din Aw, may kayo. Among tukuran ng payag. Puyaan ko no ninyo, Ate Laura. Nakagusto man si Kuya Uyo nimo. Konsugto nimo siya, ani na siya puyo din Ala! Siya, wagi mo dong, uy. Unahan ko nimo. Mga bata makasama natapos akong asoy ninyo ni Sibunahon ng Naraguluhan. Mutyos sa aswang, hindi lang sa mga asoy ni Kuya Guliat kidetanan sinuwat di Ate Ingrid Hurtadaso, atong directory si Ate Martis Parbal, Boris atong spinner Marijer Sabian, ako Kuya Jewel Bensi, unya atong sound band Bangis sa DYHP Ricky Bangis Gari, recording audio editor si Sir Ariel Mangkao, ang tagiya sa King Binding and Roof Installation. Kinitanan, dalit ka na to sa Arimen Drama. Mga bata, malipay magdulang. Ang butan nga bata.